alauna para ba ko sa kadlaw ni biyahe, niya hangtod alas 5 wala pa ko ni uli. So sa ako sang side kapoy sa ko ba kanang kamot sa draba ko para sa kung duha ka bata. Dakong sayop na ko kay pedestrian daw siya. Sayop gito na ako gyud. Pero ang ako lang ba nga wala lang daw siya nang hapak munda kay mo pa muhunong ra mo ko adto. Mao adto ko na init kay Diha gid sa akong atubangan ni hunong nga siya. Pero ang akong kapot sir wala pa na ko i-down kay ang mga tao wala pa man maabot jud sa tunga. Oo. So didiretso man na siya sir. So nga akong kamot naaptan siya pag down sa akong kamot. Dili sa to intention nga nahapak na ko sir. Primero gid sir nagmas man ko. Ya luag man ko na nga mo ang mask god naluag ba sa kay tungod sa dugay ng gamit so naluag na among mask. Dili wala sa ko intention nga tangtangon ako. sikat ka? Nanapa ta nanapa? Jangan kita napay nilabang nga kan kita. Ang ano nilabang na kita? Among trabaho mo, dili ka manghapak. Iyawan mo. Iyawan mo manghapak mo kanoon. Ay lisensya. Nanghapak, iya kong kinapatan. Hoy, pedestrian na buko ka pedestrian. Kaya na din yung trabaho doon manghapak day. Pedestrian na pedestrian. Kaya ako ba ganong manghapak ka? Lisensya yun. Iyawan mo. Lisensya na yun. Ganong manghapak Basta na lagi. makita, lisensya na yun. Ganong manghapak na lagi. Pedestrian napay nilabang. Manghapak ka, nanapa ta akong cellphone yung gilabay ha. Ay, video ka ba kay katungod? Uy, katungon, ikaw anong manghapak mo ka na ko? Ngayon mo paghapak akong gilabay. Lisensya. Ay, sus. Lisensya. Iyawan mo, din anong Lisensya na din. ganong lagi manghapak lagi. Lisensya na din. Eh, paano ng motor lisensya? Iyawan mo eh. Kuyaw. Di nga nung imo kong gihapak. Aminaw na, Di nga nung imo kong gihapak lagi. Pangutanong, di ka nga nung imo kong gihapak. Di nga nung imo kong gihapak. Sir, napay nilabang ni diretso ka. Dili, wala unta ka ng hapak unta. Wala ka ko nimo yana. Alangan, saan naman ako Oh. nilabang? Imo ra tang gitara, imo tang gitahunong wala unta ka napat. Nanapat man ka. Nanapat man ka. Dapat ko. Sir, babae ko. Akong cellphone, yang gihapak ka. Yang gihapak akong cellphone ha. Lisensya. Iya gilabay akong cellphone. Iya gihapak, natapik. Kasikat ko. Pasikat klaro na. Wala unta ka nanapat. Wala unta ka nahapak. Paminaw ba? Ang imong trabaho mamara ra unta ka. Mamara ra unta ka, dili unta ka manapat unta. Para gani ko ano nilahos ka. Ngano imong gihapak kung imong gipara? Kuang manday ka di ay. Ikaw mo. Para na ko. Nilahos ka na para na ko. Klaro toy akong cellphone iya pang gikuha na. Yang gihapak ka. Kapit na buak. Yan, sir gusto naman sumbagay tan duha ang tao. Oh, nanghagit og sukmagay. Nanghagit og sukmagay. Nanghagit og sukmagay. Nadalingan ano ko kay ila man ang katungtanan. Para ko ma'am. Tay naglabang Oh. ni diretso. Di. Ako pa sadaan nga ko gihapak Di, ko. wala unta ka ng hapak. Awa? Awa? Ano di makamuha ko sayop nimo? Oh, ang kung na ka. Pero ikaw, wa kay sayop. Usay sayop na ko. Di, ngano laging nahapak lagi lagi. Pasikat. Ngano laging nahapak lagi. Kanay mo. Oh. Sus. Ano dong eh, kung anak man doon ilam ng trabaho dong. Trabaho lagi nila lagi. Ang ako ba, wala unta sa nanapat. Wala unta sa nahapak. Wala unta ka ng hapak. Kamera ko dong. Kamera. Wala unta ka ng hapak unta. Ilan sir. Ilan. Wala unta ka ng hapak. Wala ka rin si Camera. Naa. May dugay pa sir. Kimatan pasikat ani nga man matan disikat. Dara. Ang cellphone niyang gihapak ka. Video diha sa kanila magpasa mag-viral pa ka diha.